Hello guys, may gabi natong tanan guys. Welcome to my channel. For today's vlog guys, magluto ta aning bihon guys. Oh, mang bihon kay naman tay stat nga bihon. Tinatay kaning corn beef. So kini lang ang ato ang isagol sa bihon atong sabawon dinatay lamas og ako ang tinanom nga atsal. Akong nakita dito ko na lang gikuha kay para nay atsal. Then magkuha na lang pug ko og kuan di ay guys kaning sibuyas dahon ambot og napabakal sibuyas dahon dito kay nagamit naman to nako to ni aging adlaw. Kuan guys kaning sa dili pa ta magsugod og luto guys unahon sa nako ning herbal ni banana ang malunggay. Dangan nako og duha ka baso. Human ana sayang herbal ako ana pong herbal ang ako ang gabon. Wala man ko nakakuha og iabas guys. Nalimot ko panguha kay kaganina guys imbis matulog ko wala na ko katulog guys. So akong gihimo is nang limpyo na lang ko diri sa balay din wala na ko nag-vlog kay ang ako ang vlog na ay na ako ina kanang mga vlog man ko nako manglimpyo sa balay na rakuan ning balay na lang ko nag-vlog kaganina kay naminaw po kog drama guys kanang mga true story nga drama nga ipadala lagi sa kinabuhi nga drama ba naminaw ko mo to nga wala na lang po ko nagkuan kay nag-live kaganina guys pating kuan na sa kong live kaganina taasa mag duha ka oras ka pinapit mag 3 ka oras akong live. Motong wala na lang ko wala na lang ko nag-vlog dayon. Pag human ako panglimpyo diri, naligo ko din ng laba ko, ginamanan akong laba ang among bulingon kay naay agas. Kay maoto guys nga. Ulik si banana, wala gani ko nakalungag si banana na naglungag karon. So karon ako aning unahon angga kaning herbal. Pag human ani, ayhan ako magluto sa sudan namo. Dayon na atay gabon. Ugma na ko magpabayabas og saban na kay dili man pwede makuha og gabi pero nanguha ko gabon kay naman sa kong tukaran ang gabon. Dinapo koy blotternit man so kanang blotternit lang sa akong nara tong gabon nga gikuha karon guys. Gidungan ako kuha sa ato ang atsal. Nanani ko diri guys pag naay agas magdali-dali na dayon kuan na og panglaba kay naamang ko kanang kuan mawala ang agas sa pila ka adlaw ay mo agas guys muna nga. Na ay agas mang laba dayon kay isog kay mang laba ta dito sa tabay. Guys. Ako nang giugasan ako ang gabon. Usa-usa na ko hugas kay abog ra ba na diha. Kaya diya manggod ang mga motor mga agi so maabugan gud siya mamubo pa kung bulak karon guys kay ganina kagahapon wala ko kabuko kay walay agas auto nga ba nako nabukuan so karon na po ko mamubo mo na karon ako giluto mo na iuna na ko kang banana para makainom din siya malunggay. Nagtaon na ako ulit si banana guys. Kaya ikan sila lapuyan. Gani na siya karon kay sayo-sayo na siya nakauli. Nang limpyo ko sa kung tanom ganina may kay. Dagan kayo kaning kuan dahon sa gabon nga laya ba matong gilimpyuhan ako din ang guna na lang pug ko. Ang ako ang ha? Init kayo gindahan ginako din puno ako ang pinaakan sa amigas. Guys, mangimpit ta guys kay murag samo kay tong buhok. Dayon, magkuha og taksan nanti. Taksan ako man nagitapos na ako ang kuan pod kani tapos taksan sa nako ni ako ang gabon kay para may na og pila ka baso. Karon ugma sa gabi 3 ka baso ra ni akong ikuan ani. Kay para ugma manguha na po ugma sa gabi kay dala na tong gabon diha. Ano ato ang imong karon guys gabon kay wa man tay bayabas. Nya nang puti blotternit. May nangapi na kamay wala nimo giapil akong blotternit may. Na wala man nimo giapil akong blotternit. Oh init pa man din pwede ano. Init pa man din tubig guys pwede pa. Atong saging ang saging na to nga gitinul
tininuan. Ato na po nito na niya. Nagkaon si banana ani ron guys ni araw. Wala na ko nabutangig asukar kay para gusto mo kaon si banana anytime makakaon ra siya. Kay loe kay butangan na ko asukar guys, dili man siya makakaon. So para fair play ming duha, wala na ko butangig asukar. Total ako pwede ra man ako mukaon ko butangan na ako asukar. Ana ra. So wala na tay bulingon guys, kay atong bulingon dire na ko ni inito no kay mitras nagkuan. Nagluto diha, makuan ko siya. Ibalin sa nato ng heater kay init ra usog king kalayo. Habirang ito sa ibutang dire ang isa ka kuan kay para mainit-init ko siya. Kay mainom man gud mi anaga sa usulod ang tiyan. Cute kayo ang atong atsal nga nakuha sa kong tanom. Hindi na niyo. Kuan na ni ikuan dayon ana. Kung ang kuang sibuyas dahon dito ambot og ning dahon pa ba to nga gigamit na ba to nako atong kuan. May nakapagasolina ka, May? Nakagasolina ka? Tawag na pugang. Akong hugasan balik ang kaldero, guys. Ako naman hugasan ganina, pero hugasan na nakugbalik kay mubay ni gilutuan sa inununan niya. Ang inununan ba mo, pilit yun ang baho. Nang hugasan na to. Ako na nang gihinisan ganina, guys. Bukuan gud iyang baho mo alis ngaw gid siya bisag giayo nagugas gihinisan na. Inununan manggugit sa inununan. Pag impasok ka na ako ron. Aga, klaro kay ganina guys, klaro kayo. Guman ako diri, ako na paminawon ron na yung kuan. Ang karon pa man kaning uli wakwak. Ay di man dyan na mo text kay naa naman ka di are. Magsugod na tagluto guys. Dindaliran ako na humanon ang vlog guys. Ako ito kanawon ko yung gikuan nga gang-gang. Yeah, sapot-sapot ano sa kumutok yung tawhanan eh. Hanggang pa. Pamaminaw, makuanan man ni Ron. Away man ako. Mas maayo kaya kung utok ganina, linaw kaayo. Dito sa buwan. Guys, ato na ning ikuan guys. Ilunod. Miskun. Saan ang miskun? Ilunod na nato ni guys.
Nam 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 nam. Nam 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 day. Ayan, magkuha ta ng corned beef guys para sudaanon sa tong mga dogi guys. Nara guys. Dako siya nga corned beef, dagan siya kuan sulod. Hoy! Go! Na guys. Pagkahuman. Pagkain na din ako na akong mga dogi eh. Laban akong trapo kay mitras na apay agas. Taga-trapo na ako guys. Labahan din ako ng trapo kay mitras na apay agas. Kay para manam-anam og laba. Kapoy ko guys. Oy, taga-adlaw jud ko diri kapoyon guys. Kay taga-adlaw jud ko galihok diri sa balay. Bisag kapoy na kayong lawas guys, magluto ra gyap. Anya. Hapit ani naluto guys. Gang, buang naabot sa layo raga. Gang. Kasi layo agad. Yan naganggang. Ano sa dito? Okay, pila ka oras ba ako nag-live sa kuan? Sa YouTube. Di, wag gyud siya ka kuan di. Nga karon. Nara guys akong mga dogi guys, akong gilahi guys. Tagano na to na ilaha kay para lami ilang kaon. Yan ako na ning ibutang ang bihon guys. Ihumol na nato ni guys kay naluto na ang ato ang corned beef. Tagan na ning duha guys kay mabukad diya ang bihon. Tagan na ning duha. Akong ibalik-balik guys kay para kuan. Dili kayo siya kanang taas kay kung dili balik-balion taas man gud siya. Butangan na to og agi-ahap na. Butangan na to kuan guys. Tubig.
Ito nang gisabuan guys. Kuan naman, naluto naman ang baka. Ang beeflock, ang corned beef. Naluto naman sa kung isabuan. Kani ubutangan na ito ni okay. Sayang. Gasan gini siya guys kay para dili man ni mao sa kuan. Sa basurahan. Ng anamon. Tingara. Nagulat ta guys nga musabaw siya ga ay mubukal guys. Inaya na din nato timplahan. Dangan akong ilinan ang paang ganang galon kay ang ani ka kusog nga agas ay guys ina kumpiyansaan mo kalit ra na siya kapalong muna nga magkuan dayon ta sa galon kay mitras na apay agas kay para kagahapon pating kusuga pero kalit ra siya kapalong ang agas. Amo ko pa kong tanong guys. Ngit-ngit trabas sa gawas niya. Naong gamay na lang din mo. Kailangan man nasulog na sa pitsil. Ngayon na lang. Tinaw man ang tubig. Diri raman mi sa pawad manginom kasi man yung mga ka ng mineral water kay magsakit among kilid anak kay daghan daw kay nag-asin ang utang anak. Unang diri rami sa pawad limpyo man kuning pawad. Sa una pabukalan ako ni guys unya nakita na mo dito limpyo man. Atong wala na ko pabukali kay hugaw pa ni nangakuan ang taming nga diri man inom. Kunin sa lower kay mo ni atong tubig. Kana malimpyo ko guys, magkuan ko kuhaw kani din ako ang inom kay natungab dayon ba. Kapoy guys, oy nakapoy. Kuanon bulak, namo ko pa bulak. Noon, dali raman to. Dali ito bubuan. Gamay raman akong tanong, kato raman tong mga herbal.
Dan awag mo po kala, tawag ako. Mana? Mubo na lang tanom guys. Aga. Mitras kuan pa. Asa na po kang kabo diri usag ipang kuan na po ani nila bagi pang hilabtan na po ang mga kabo ani nila ba. Ikaw bots wa kay kaon bots na. Di ka mo kaon bots na impas yung ka bots. Tambala na nako na siya guys. Ato ni pasigawong suga kay para hayat. Itambalan ako siya guys kay gikalibanga siya guys. Unya dili siya mukaon baka sa tambal bag kay pait. Pait man gud ang kaning kuan. Tambal sa iyang. Yan na sa nato. As kuya sumabasa kinahon nato din. So gibali na nako ang yuta kasi sibot sige ka og yuta. Ana diri ang yuta guys. Butangan na lang nako ni diri kahoy kay bisan ihagya pong kaputon. Ang kanang usa di naman ako na mabalhin kay nagtapok na dira ang kuan. Nagtapok na dira ang kanang alugbati. Dili na nako siya mabalhin. Dili wala na siguro ni yuta diri una, wala siya makaanyuta diha kay kuan man kaning guys. Mubo tagtanom guys kay tras na pay agas. Hi. Nadut, inom jud tubig daghan dong. Ilisi itong tubig sa tires. Masalit sa tagas kay dili init ang tubig sa pikas baldi guys. Pwede ra siguro ni buanan lang bubuan na utro kay. Guys. Ganyan, nakita ko ang mga ahawakan. Guys, hapit na tamahuman ka pero ako ra gyapon ni nagbugnaw guys kay init-init ang tubig. Ito na puno. Ay! Adlaw, lihok sa balay. Gabi lihok sa balay. Balay pahaway ang lihok. Sige na lang taga-lihok ani guys.
tagalihok ani guys. O na itong trabaho taga-adlaw. Imbis gabiin natin pahuway. Kita ka pahuway kay. Dapat ay dagang trabaho. Oy. Atong ko anan dito kay. Init-init trabaho itong tubig yan na itong hibubo. Ito may naigo. Na. Sana lang kabalde. Mananadayon. Nanaon nang din bukal na ba na ha? Hey. Kapuyan. Ako na pag init ang ay hinay ang atong tubig guys. Ay. Agas na gid siya guys. Boots, wala ka kaon boots. Wala ni namahaw kani. Wala ni pamahaw guys. Dili mo kaon. Unsa day ka na siya. Dili mo kaon. Pero kusog man siya mainom og tubig guys. Okay ra kay mainom di siya tubig. Makuan ra ba sa mainom na jug tubig kay uban ganing mga dugi gani di mo kaog pila ka adlaw sa mainom na jug tubig buhi man ikatong iro sa kong auntie to sa una oh. Way kaon-kaon guys pila ka magsinimana tagsinimana guys way kaon-kaon pero nabuhi ra gid siya guys daghan magtubig gibilin kay akong auntie adto sa sentro ba dito sa iyang anak sa sentro sa Ibil nya ang iyang dugi way kaon-kaon makakaon laghatgan na mo kay layo-layo ba ya. Dito kami sa Epil sa una. Pero nabuhi man luoy lang kayo ang irog kaagi kay maningkamot makagawa sa gate kay para lang makakaon sa silingan. Kaya pahinaye. Bukal na daw kong giluto guys. At doon sa nako kong giluto. Biagi maning hawa. Hawa. Hawa dia. Ako sudah punya. Yan guys, nabukal na itong niluto guys. So, ito na yung timplahan. Timplahan na to guys. Kulang siya asin gamay. Utangan na to asin gamay guys. Anak din mabalik ka sa ubos. Mabalik ta dito guys kay atong tubig awas-awas na.
Maraming tulog kayahang kuan. Antuon sa nato atong kuan dito paagas. Dali day, hawa, hawa. Dito dito. Na, tanawa. Dali day. Dali. Dali gawas kay makagawas na si Dodong, magbugno na po na si Dodong di si dagol. Diwas tag pamubo guys. Ay, Diyos ko, bugat sa balde. Kaya kung si Banana pababuan diri guys, di kasaligan yung mga trabaho guys. Kaya igura na niya basa-basaan. Man, hindi tarong bubo. Pisik sa tubig ano. Basa pa. Utang sana ko guys kay para mabuan ako ang saubos. Diara. Mana na guys. Mabuan na tanan di. Okay na guys. Puno na lang nato ang kuan. Ang mga balde kay para musaka na ta kay ang atong giluto hapit naman to na human. So tong punon. Anak ran ako ni diri kay para makainom sila tubig. Ay, Diyos ko Lord. Guys, aboto na tumapuno ang balde guys, kay musakan na din ko guys. Aduh. Wala na akong nalipong. Hindi man ako nakuha ng ike. Naugon rin ako naroon ako ng palungon. Yan ang sana ko kong giloto dito. Ini guys, asin. Tangan na to gamay asin. Pabukalan to kadya tumana na dayon. Ano to suga.
Manana na siya guys. Ayan na kung mga dogi daan. Ito ipatunong sa electric pan guys kay para napuno naman siguro na ito ang tubig dito. Agi mami dong. Agi dong ini lagi magatan ano. Kuan dong. Ganun dong. Ano po sa kakuan ano ginabda na po ninyo. Ano lang sa kapag na tubig lagi mo inom ha. Napuno ng tubig dito guys, yan ato ning pabugnawon ang kuan. Ang kanilang sudan kay para kakaon na ni sila kay unsa nay oras o pa sila kaon. Yan na to. George, dili mo sinirok ba George kay makakaon ra ba? Hawa diha George, hawa George. Kani si George grabe ka sirok. Ito, saan mo naman kuan diya sa... Unsa man na di inday? Masipa. Diba na ninyo diya ah? Dili diya mangi, diya mangi. Ano diri inday? Ano na? O karon. Masa na mo. Tungtong ng bangko, nililimpyon na ko ng bangko hab. Guys, prepare ka silang panihapon guys. O sa diya, o sa diya. O sa diya. Hawa! Atong gipatunong sa electric fan gas kay para mo kuan dayon siya mo buknaw kay init kaayo mo kay pagbukal. Ayan. Nagmara ihatag dili man mahurot. Se. Stop. O karon gay kitag ulo ron dukto ko ng ulo mo ron. Apa gani kawakwak kay dito.
George. Wala ba diya, George? Magkuan ba? Maghulat ba? Maghulat. Di mo si Miro, pinakataon raman. Andam na guys ang ilang pagkain guys. So andam na. Init-init pa man yung sabaw. Ano? Init-init pa guys. Ang kanin po init-init pa po. Na dapat. Ngayon na usap ko herbal. Hindi na guro ni guys. Timplahan na to guys. Day, nam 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 day. Ika din. Tutso. Mura magkag naka uwi sa hawla. Okay. So makadagon mo ka nabuang. Langsudan guys, bihon. Bihon nga sa sinabaw o corn beef nga giadobo. Una ilang sudan.
inday, kang dagol, kang boots, kang dudong gamay, o kang magamit pa nato ng plato sa muang. Dali, tagutsara diha. Puyo na George, puyo. Lumot, suganan daw. Tubig mo. Sa sudanan. Ikuot na nato na di na makuha. Ay, yata ni dito lang boots, oh. Hindi. Nanday, ade kang kuansa. Dito. Tara! Naday, dariday. I-budget na ko ilang corned beef guys. Nakasilat para ugma. Kao na. Kaon siya? Mayroon ba na akong gatag niya? Ang kaon na guys, ang dakong logi guys. No, kadit lang Miki ha. Kaon mo kang beef Miki. Diri na pud tagas kay atong mga Miki na atong mga miming na pud atong tagaan guys. Humilit niya konbit. So, sige pa. Ang kaon wala. Ang kilit yung guna ba? Kuna na yung unahon. Oh, tangan na pud tukuan. Ang paboka ni isda. Wala na isda. Agoy. Hoy George, sawa diya. Ikaw ron, tagaan na baya ka ha? Guys, samiming na po ang ato ang gitimplahan. Bilin pa ko para ug Manila kon beef eh. Paris na pizza. Hindi. Ay, gamay na akong butang eh. Eh ba, kaning ko ano, adobo. Nagbigat na dyan. Ang kanbots, datanawa daw nahurot. Nahurot? Eh, salamat kay ng kaon tawon. Salamat kay guys, yung kaon akong dakong dogi guys. Rosil! Yan akong Rosil, yung gawas na kay ting kaon na daw. Day Rosil! Batangan ko na ko corn beef sa akong mga miming. Kaon po ni sila corn beef. Napa sila sudan ugma guys. Ingon anak ko mo budget ug sudan sa mga dogi guys. Kay ug di ta magbinadget ug sila sudan doy kayo di na mga munang budgeton di na ko na ilang sudan nga maabtan og buntag kay para naa sila sudan. Narusin. Dali narusin. Na akong Persian pagkano na nato. Diri day Rosel paso-paso man itong Persian oy. Day Rosel. Amiki, kaon na. Dali, ali diri kay mag-eat na. Dara guys. Eat.
Kurot niya ka. Very good, kinahurot. May pinagatan ba? Mayra. Hindi na Rosel, oh. Na, si Rosel po, di mukaon. Ignorante. Dali na, Miki. Agoy, ang akong bulot na. Wala na pangayuan og karton ng bulot na mo. Bulot o, dako kitiyan bulot na mo. It na. Ang wakwak ng usa. Pagda na, day. Ha? Wala na. Tahan na to. Dan na imong luto, day. Kaya gamay ra kayo kung gihatag nimo, day. Pwede ni mo hot doon. So guys, humana silag pangaon guys. So diri ra tataman guys. Salamat kay guys sa inyohang paglantaw sa ko ang mga vlog ug sa kong mga live. Og thank you so much guys sa inyong suporta sa nag-subscribe nako mga new subscribers nako. Thank you so much sa inyong support nako guys. Og salamat gyud sa tanan-tanan og amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.